mo sila naglihok matagadlaw sa init tugulan. Wala gid mo hunong ang mga driver sa bao-bao, kanunay andam mo tabang. Sige og libot-libot gikan sa buntag sayo, bisan kapoy na nagpadayong gihapon. Nangita og pasahero nga ilang masakyan, aron lang makakita og ikabuhi sa pamilya nila. O mga driver sa bao-bao, kamo ang mga bayani. Kugihan ug matinahuron, maayong paningingnan. Maningkamot sa kinabuhi, alang sa asawa ug anak. Ang inyong palingkamutan, tapos kaayo dayego. Mga nanong sa bao-bao, kamo ang mga bayani. Maaptik sa pagmaneho, luwas ang pagdala sa matag pasahero, matinahurong kanunay. Bisan puno ang dalan o taaka ang krahe, walay reklamo, malipayon ragi hapon sila. Dili lang trabaho, serbisyo ang gipakita, pahiyon sa matag tawo, ilang gidalit kanunay. Bisan gamay kita, igura pa panginabuhi, pero puno sa paglaom o puno sa kanlaom o pagtuo. Sa adlaw-adlaw nga paningkamot, naamoy kusog nga di mapalong. Sa inyong tinguha ug gugma ang pamilya inyong gisado kialalayan. O mga driver sa bao-bao, kamo ang mga bayani. Kugihan ug matinahuron, maayong paningingnan. Maningkamot sa kinabuhi, alang sa asawa ug anak. Ang inyong paningkamutan, tapos kaayo dayego. Mga driver sa bao-bao, kamo ang mga bayani. Sila ang nagdala o kalihukan sa lungsod, kusog ug masaligan sa matag lakang nato. Ang matag sentimo nga ilang makuha, ginagasto sa panimalaya ron dili makalisod. Pusa atong daigon kining mga taong kugihan, mga driver sa bao